sa pagsakripisyo niya sa iyang anak, sa paghatag niya og balod kada adlaw, sa paghatag niya nga unsay angay niyang maabot, sa diyang nakakaton na siya sa maong propesyon nga naabot sa iya, ikaulaw na niya ang iyang ginikanan. Gikasakit na niya ang iyang ginikanan nga makita nga mo katoy sa labit sa iyang kapupri nga iyang dagian. Muna karon mga igsuon, diha unta ato unta nang makita nga ang atong mga ginikanan ang dakong pagbudlay o pagsakripisyo kanatong mga anak. Sama usab sa pagbudlay sa atong labang makalagaw ni Ginoong Hesus nga anak sa ning ulang sa iyang kinabuhi, alang kanato ug alang sa kaluwasan sa atong mga sala.